Atay bisita dito sa pasudlo na itong bisita. Mayong buntag ni mo diha, sir. Mayong buntag ni Brad Sister Mary Joy de la Torre. Mayong buntag, sir. Mayong buntag, mayong buntag. May buntag mo diya, brother. Ay, Pailas pangalan, relihiyon, asa ka nagpasakop? Straight to the point. ako diya si Kuan, Jimar. Sir, nadunggan ko na mo. Madungog, kaya medyo hinahinay yung internet ako dire. Sige, okay lang. Nadungog riti ka. Relihiyon, asa ka nagpasakop? Nako sa Kuan, Sambonga Sibugay ko. O lagi, asa mo kang relihiyon, asa nagpasakop? Dili, region. Relihiyon ba? Di lang sana unsa ko nga reliyon. Ako ala Dili, atong ibalaan ni sir, nausa maning, lagi. Atong, pagkuhan man ni ato sir, kamatuoran man ka ni atong dala. So, ikaw wala na yung reliyon, i-mention na dire. Ako, si Kuan, kang kuhan ni reliyon na karon. Wala ko yung reliyon. Para magkasinabtanay ta dire. Wag kay reliyon gidala. Wala ko nang So, delikado ka ni ron kay dagan ako delikado ka ni ron kay wa man kay Kristo. Dagan ako simbahan niya ginasudlan. Unsa may kasagaran nga simbahan mo ginasudlan, bro? Bisag unsa ra god? Katoliko. Sulod yung Katoliko. Pila ka beses mo ka ni sulod Katoliko? Pila ka beses ka ni sulod Katoliko? Ubay-ubay na. Di na mahirap. Ubay. Unsa may gisudlan mo sa Katoliko? Santos nga misa, seminar, sa mga klaseng activities Katoliko imong gisudlan? Nara ko pangtana ba? Tana ta kay sige kuana sa to kung pangutana sir, unsa mang klaseng Katoliko kang nisulod activity na by in terms seminar ni sud ka or misa unsa ba? Pagkatao. Ordinary. Wala lagi unsa man asa magkadapit sa Katoliko ni sulod panahon ba Santos nga misa ni atin ka or nabay activities Katolikong ka seminar ni apil ka unsa ba? Kanang sa misa sa misa. Sige. Pangutana ba? Sige. Sige na po ko ito bag. Kung ba regarding kang Jesus Christ, di ba nandan man niya nga musulod sa sinaguga sa adlaw papaulay sa may kasultin man na bro. Nandan siya og kumukadto lang siya sa kuan Nazaret, di man tanan adlaw igpapahulay na asya diya. Ingon sa nandan kung makauli sa Nazaret kay di man kada Sabado naa sa Nazaret kapuyo. Kay namay senaryo sa Biblia nga si Kristo nagkaumahan adlaw igpapahulay. Nasa senaryo nga sa adlaw igpapahulay si Kristo naas ka daruhan or naas bukid. Sige. Tagay daw og bersikulo bro nga sa adlaw igpapahulay wala si Kristo sa sinaguga. Nga nasa sa Marcos kapitulo 2. Marcos kapitulo 2. Nasa kaumahan. Marcos Nabaklay ha. Marcos kapitulo 2 tanawa ha wala biyan ni sa kuan. Wala biyan ni sa adlaw ipapahulay wa biyan ni sinaguga. Murag akong duda sa badista ka no. Sa di lang tamang tanawon sa atong sa badista. Brad ayon nalaglinay nga wa kay relihiyong gidala kay dapat nang utana kagadlong ipapahulay sa badista man dako. Dili ko. Straight. Nalibog lang ko ba kay sa kadaghan lagi kayong pangutana nimo nganong sabat pa may pangutana nimo di ka duda ra jud sa badista kani kay gani sa Exodo 20 na may consulted dito nga remember the Sabbath day so murag nalibog lang ko gamay kadaghan kayong pwede na to tawag aning ni ang ihisgot anang pulo kasugo nganong ari jud ka sabat so sa badista jud ka dapat kaningon kang wa kay reliyong gipasakupan murag kining imong nahitabo atik-atik ra ning imo ikaulang pud na nimo imong reliyon dai no. Straight to the point. Sulti sa sa San Marcos 2:23. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay naiagi si Jesus ug ang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Nanas kaumahan. Agi raman. Ang sinagi na sinaguga na. Niagi ra yo. Nangutlo pag yung uhay ang iyahang mga tinun-an gibadlong pagid sa mga unang sa badista supak sa imong supak ning imong mga tinun-an sa atong balaod supak daw
Samtang naglakaw sila, ang iya mga tinunan nangutlog uhay sa trigo. Busa ang mga parisyo miingon kang Hesus, tanawa ra. Supak sa tong balaod kining gibuhat sa imong mga tinunan sa adlong igpapahulay. Na, tanawa ra. Tanawa ra ngano ba nga nagahimo man sila nga dili matarong. Unsay tubag ana? Unsay tubag ana igsoon sa 25? 25, unsa may nas 25 ana? Unsay tubag ana? Kanila mitubag siya Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa iya nga gigutom siya o gayang mga kauban? Gigutom di siya, bro. Na unsa man na? Gigutom di siya. Pa di ay sayop gutoy lang gihimo kay ngano man protokol na sa adlaw ng igpapahulay nga Biyernes pa lang daan magandam na kasi mong pagkaon. Wa nay buhat mahitabo di ana. So sa ato pa nagsulti ka nga. Tugani kog tinuod ba sa badista ka dili. Dili lang tana na kay ang ato adre kay para makabaton sa klaruhan lang ko sa imong relihiyon. Wala relihiyon lang ba? Sa badista ka dili. Dili ta magisgot og relihiyon kay ang ako relihiyon bro. Sos, ana ay pamotbot. Ayaw pamotbot. Christianity, unsang klaseng Christianity na? Unsang klaseng Christianity na? Kaya nagtuon ako sa Biblia, so nangita pa ko kamaturan. Di pa ka Christianity, basta wala kay relihiyong gidala, irihis ka. Di pa ka Christianity, ang Christianity gani ana, doon ay relihiyong gidala, pero ang tinuod ng Christianity, mao rin simbahan Katoliko. Dapat kung gagwa ko relihiyong gidala, irihis ka. Yun ko na, kung ang tinuod ka simbahan ng Katoliko, wala mo ko ni supa ka na, ang ako lang. Good. Doon na yung mga dilatar nga mas kung nauna nga naglibog ko pagayo. Okay ra ba ni mga mata? Sige. Unsa may gikalibugan nimo? Unsa may gikalibugan nimo abot pagtuong Katoliko kay niuyo naman ka nga ang Katoliko mo gitukod ni Kristo magkakaisupa ka na. Kaduha pang tana bro. Kaduhang tubag. Ang napulo ba kasugo nagpadayon ba o wala? Naara ng pulo kasugo pero in terms of ceremonial and sabbatical wala na tana. Pulo kasugo, moral law ang atong pagtuman na ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, di ka maibog sa imong asawa sa imong silingan na ba? Mga moral law. Wala problema na sabbatical sa mga Hudyo man na. O naa nang pulo kasugo moral law. Mobita na si Kristo niingon dias dato nga buot gusto makangkon sa kinabuhing way katapusan. Niingon ang dato nagtuman makusugo sa mga suguan. Sige ingon ni Kristo ayaw pagpatay, ayaw pamakak, tahuray mo ginikanan. Mga moral ba? Moral. So dato pa ang napulo kasugo mo nang ginatawag nga moral law. Diba sa napulo kasugo nasulod man diha ang remember the Sabbath day? May problema naamay Sabat sa Katoliko. Pero gihimo ng moral sa Katoliko ang Sabat dili para sa mga Hudyo sabatikal king dagko nga og di jud ka magpahulay, magtrabaho ka, patyon ka. Wala na sa Katoliko kay gihimo na lang ng moral sa Katoliko. Mabitan ning giingon ta nga kung di ka makasimba sa Ginoo sa adlong Domingo without a valid reason kini gitawag na mog Sunday obligation, makasa kag saang mortal. Ay moral man na siya kay si Kristo nabanhaw man na ng adlaw sa adlong Domingo. Unya ang mga apostoles sa San Mateo 28:9 ilag yung gisimba si Kristo. Abi mo yung si Kristo, "Hoy, panindog mo kay bawal simba ron diron kan Domingo ron." Wa man, moral law. Dili to sabatikal nga kinahanglan ha magluto ka ani pagkauna rong adlaw kay ugma Sabado bawal na. Kinahanglan di kita pwede magsuroy-suroy puyo tag sinaguga. Ano ba? Kuha? Oy, katulong pang tana. Katulong tubag. Abang gisulti dia sa Exodo 20 verse 8 ingon ba dia kanang adlaw nga igpapahulay unsa na siya Sunday o Sabado? Wala mabasa di ana nga niingon ang Ginoo ba nga tawag aning ni ang sa ikapito ka adlaw sa semana pahulay mo. Kay bisag bali-balihon tuwaron to ng Biblia wa gyud semanang mabasa dia. Sa ika-unom ka adlaw sa inyong pagtrabaho pag ikapito pahuway mo. So naka-refer ni adlaw nga pagtrabaho dili adlaw sa semana. Therefore kung trabaho man so magsugod tag trabaho Lunes kay sa gobyerno tamutahod. Niya sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 padulong 2 tahuron ang namunuan sa gobyerno. So magsugod trabaho ang gobyerno Lunes man. Wa may open ang gobyerno magsugod gig trabaho Domingo. So Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo gig kapito ani. Og adto kas mga Hudyo kay kasugod pa sila trabaho sa ilaha is Domingo, di ato po sila mag Sabado po sila gikapito. Sige. So sa
ato pa nag-isgot ka nga ang adlaw nga paulay mao ang adlaw Domingo. Base sa Biblia na. Leviticus 23:23. Leviticus 23:39. Pero kung basa na bro, kanay mong gisulti bro sa Leviticus. Sige, itong basahon na malihog in taon. Wala kay Biblia da, wa. Ako dire bro. Exodo, Leviticus 23:23. Atong basahon na padulong 25. Ang Ginoo biingon na usab kang Moises. Ingna ang mga Israelita nga sa unang adlaw sa ikapitong bulan pahulay kamo sa higpit og himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ipahibalo pinaagi sa tingog sa mga trompeta. Ulang adlaw ay moon balaan panagtigom. Bro, balik ko. Ayaw kamo pagtrabaho sa halad. Bubasa sa ko. Ayaw kamo pagtrabaho ni 23 padulong 25. Padayon. Sige. Ikaw na lang basa dia para makibaho ka. Og misulti si Joba kang Moises nga nagaingon. Sulti mo sa mga anak sa Israel. Kuan man na imo Ipakita sa na imong version sa Biblia be, ipakita sa palihog unsa nang kuan Jehovah may nabasa dia. Kanalay mo kay mura klaro des mo kanala. Ipakita sa imong Biblia, ipakita ang kabir lang tanawa ko. Di lang ta mga taana ana. Ang ato adre kay patanawa sa kus kabir kay dagan kog Biblia adre sloyo ba. Tanaw na nako ng kabir. Ultimo Biblia imong gigamit pagka mo patanaw no sa ka. Ako adre kay sharing ra man gyud dire. Lagi ba mo tan-aw ra kus Biblia nga imong gigamit tan-aw lang. Ipakita ba? Wala na sa tuang kwan. Kani imong gigamit? Mo ni? Kana. Sa badista giday ka. Ay nagpangilad. Sige. Mo dayang mahadlo ka mo pakita si mong Biblia kay mabuking man ka. Straight to the point. Di pa dayon bro. Sige, saman. Kanay mo kay mura klaro da si mo masabtan. Tinaw. Desi mo dili na masabtan og dili klaro. Sige, padayon da si mo bro. Sige, padayon da si. Di ba sa imo ha dili din na masabtan og di po din na klaro. Og misulti si Joba kang Moises nga nagaingon. Misulti mo sa mga anak sa Israel nga magaingon sa ikapito nga bulan sa nauna nga adlaw sa bulan. Mao ang sa kabalaan nga pagpahulay alang kaninyo. Tanawan sa unang adlaw bala ang pahulay man day. Sa nauna nga adlaw sa bulan man ni bro. Ano yon? Sa may problema ana? So sa to pa nag-repair ka nga sa unang adlaw nga bulan mao ang Sunday? Ang naunang adlaw nga bulan mao ang Sunday, mao na imong gisulti? Ikaw gaingon dili ako. Si mo understanding unsa man eh? Sa imong understanding unang adlaw semana tanaw imong kalendaryo daw unsang adlaw na? Wala man nagsulti diri nga ang naunang adlaw bulan man eh dili man sa semana. Unsay bulan semana? Kung tanawa mo ang kalendaryo unsay unang adlaw sa semana dia sa bulan. Gisulti dire sa nauna nga adlaw sa bulan mao ang sa kabalaan nga pagpahulay alang kaninyo. Lagi unsay mga unang adlaw dana sa bulan? Sa mga unang adlaw dana sa bulan. So nag-repair nga pitsa uno ana. Pitsa uno. Sa kadali lang ha kay murag wala naman mo. Sa kadali lang. Sige, okay na itong background. Sige. Wala. Piki. Straight to the point. Muna akong giingon ninyo, ayaw lagi mong pangilad. Musodre. Kanya mo ingon pa nga, man ko'y relihiyon gidala. Wala ko no siya relihiyon gidala niya. Sakpan ng atik-atik sa badista ding dako. Straight to the point. Ay nata. Sos, ginoo ko. Ultimo relihiyon ninyo, inyo pag ikaulaw. Ay, nagkaulaw. Ito, ni pasudlon si Kuan. Klaro to. Sige mo itong pamakak.
Nayo maayong buntag. May buntag, Mr. So, may atong ikalagad. Si GR man niya. Wa man nag-request, wala-wala ta mag-request ni. Okay. So, ako pa na bro ba? Sige. Matod ni mo ganina, katay mo ka-sharing. Nga, unang bulan sa simana. Butbuton man to imong kasiring. Butbuton man to imong kasiring. Ingom siya, wala siya reliyong gidala niya. Sa badistang dako. Sa maning. Straight to the point. Huwag ko kaila to. Manang interview na ko. Isawa mo ko reliyong gidala. Pero Kristiyano ko. Ha? Kristiyano ka? Yung kay reliyong gidala. Kaya hindi. Sige sa pangutan na about sa... sige sa pangutan na about sa sabat. Yung gigamit din niyang Biblia. Biblia po din sa badista. May kidangat yung trabahoan eh. Straight to the point. Okay. Sige. So, ako pa ko tana ba, katong gingon nimong sa isa ka bulan, ano na pahulay sa isa ka bulan sa unang adlaw sa semana. So, ako sa to ingon nimo, isa ka bulan sa unang adlaw sa to, isa ka bulan pahuway na bro. Gilouds bro, unsa man ning gaiko man ta diri bro? Klaro lang imong kuanda kay gahiko mo gud ta. Sige padayon. Sa to pa isa ka bulan mo pahulay ka. Sa isa ka bulan pahulay. Bulan mo tayo imong gisgutan kanina. Di ba? Ang ato mong issue dire, dili ni ingon na to issue nga pila ka mo pahulay sa isa ka bulan na baga kadagan. Ay magigingon nga asa mabasa sa Biblia. Oo, diha, asa gid mabasa sa Biblia nga Domingo. Okay. Ang igpapahulay. So diha na ko gikutlo nga diha day sa unang adlaw sa semana. Mao day na Sabat to. Sus, ko. Sabat. Aning sabat atong tirahon na po doon. Balik-balik ni sabat tiga pag Ay, ikaw ra nag-open og sabat. Di ako na tiyang gisakyan. Pamati unsang adlaw nang nasa Exodus 28. Unsang adlaw na? Ha? Unsang adlaw nang sa Exodo 28. Naka-refer na og adlaw sa pagtrabaho dili semana. Kay bisag bali-balihon tuwa-tuwaron nimo nagbasa sa mga laing translations Biblia. Wa jud kay mabasa ningon ang adlaw ningon ang Ginoo sa ikapitong adlaw sa semana. Term semana ha, wa mabasa. So naka-refer na sa trabaho. Mabasa bro nga ang adlaw term nga adlaw sa ikapito sa semana mabasa nako ang kuno nimo nga magkapon ka. Diana nga Biblia ha. O kanang bersyon ha, bersikulo ha. Asa nga bersikulo? Sige ha. Di ba niingon ka nga Deas Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nagiingon sa ikapitong adlaw sa semana. Ang Biblia may balita. Sige, basa daw. Unsa ning wala bagi ikapito semana dire. Kay tanawa ha. Dako kay kag live viewers sa ato pa di bro, kung walay mabasa, admitahon nimo nga ikaw na makak. Okay. Ako ning putdon og basa ning Exodus. Tanaw na to nabay kapitong adlaw sa semana. Okay. Hantod ni siya sa 11 ha. 8 magsugod ko kadto sa 11. Okay. Mayong balita niya kung gawiran ha. Nag-ingon diri sa 8. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka. Ug buhaton mo ang tanan nimong buluhaton. Apan sa adlaw nga kapito, daraw sa apan sa adlaw nga kapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Asa may semana. Unsang adlaw ang ikapito? Dili ba ang imong challenge? Ako'y namaka kung mabasa nimo ikapitong adlaw sa semana. May ikapitong adlaw semana day mo nabasa ron. Unsang adlaw ang ikapito? Unsang adlaw? Suswa na. Pila ka adlaw? Sakpan gyapon pamakak. Straight to the point. Dili lagi na hisgot dia. Wala lagi na maghisgot og semana. Ibisag balibalion tuwa-tuwaron nimo nagbasa dia, wala gyud mabasa nga semana giingon ana. Niingon lang nga tanawa ha, klaro kaya kung basahon na. Hinumduman ang adlaw igpapahulay og balaanag kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, wala gingog semana. Okay.
Kay dili man ka Oh, naraman na. Straight to the point. Ayaw sana mo straight to the point ya kay haskuan kayo Ay, ako, ana. likoy bitaw Ay, ka. Akong Ikaw sa likoy-likoy. Tanaw ha, giadmitar nimo nga ikaw ang namaka kung way mabasa. Okay. Sus, Kay Ginoo ningon ko. man ka nga dili ni kay ningon man ka nga dili ni ikapitong adlaw or Wala man ko moingon nga di na ikapitong adlaw. Nga akong giingon ba? Paminawa, ang akong giingon diha, ikapitong adlaw sa semana. Way mabasa diha. Pero buyon tag ikapitong adlaw, check, way problema na. May kiglali semana, waman. Nato pa mo tugot na ka nga ikapitong adlaw ni semana ning sa Exodus 20. Dili ko mutugot nga ikapitong adlaw sa semana kay wala gyud kay mabasa diyang niingon ikapitong adlaw sa semana. Kung moingon kag ikapitong adlaw, check wa tay lalis diha. Okay ni sa Straight biningon to siya nga the sa point. unang adlaw. Unsa ni siya? Oh, asa may semana? Unsa din ang ikaunom ka adlaw? Ikapito, isa ka semana dili. So, wala lagi mabasa sa semana dayo dugangi. Kag moingon ko na, moingon ko sa ikaunom ka adlaw. Lagi ba paminaw sa pag moingon ko nga ikaunom ka adlaw, unya dili na ko butangag semana, naka-repair na sa trabaho. Tarawa bitaw sumpay na oh. Sa ikaunom ka adlaw, apa nang ikapitong adlaw pahulay ka mo kanini. Ayaw ka mo pagtrabaho niya ng adlaw. Naka-repair na sa trabaho dili sa semana, nakasabot ka na. Kulang mga reading comprehension. Straight to the point. Adlaw mo trabaho ka. Oh, tanawara. Trabaho. Asa magsugod ang adlaw? Unang adlaw, asa magsugod? Kay sa creation ay unang adlaw. Magdepende na. Kay sa trabaho man no. Kay naka-repair man nagtrabaho no. Magdepende na. Kay kung magsugod kag trabaho Lunes, mo ending jud ka nagikapito Domingo. Okay. Kung magsugod kag trabaho Martes, mo hindi jud kay kapito Lunes ana. Okay. Ang akong gipangutana nimo dili trabaho. Ang akong gipangutana nimo ang unang adlaw, unsang adlaw? Ha? Ang unang adlaw? Oh. O sa may imong gi-repair trabaho o semana? Dili, unang adlaw sa semana. Kung may imong kag unang adlaw sa semana, Domingo na. Sa to pa unang adlaw semana Domingo. Sa to pa Oh. kining sa Exodus 29, unom ka adlaw sa unang adlaw ani Domingo. Kay ikaw unom ka adlaw kay niingon ning tugot Dili ka ba? nga unang Ayaw adlaw sa lagi Domingo. ba? Mo niya kung gingon. Kung mag-refer ta, paminaw ha. Kung mag-refer ta ni anang semana, normal ikaunom ang gitawag nato og paminaw sa ba? Hoy. Paminaw sa. Mauna nga imong reading comprehension luya kay ka. Ya, kung mag-refer ta og semana, normal, nang unang adlaw sa semana, Domingo. Naka-refer ba ko din nagsemana diyang waman? Sus, Ginoo ko. Pagpatuloy ko kutro ani kalaki na magbabasa naman na unang adlaw, semana dia. Unsang adlaw ang unang adlaw sa Biblia? Unang adlaw sa Biblia. Asa man na nimo gi-refer sa pagtrabaho ba o semana? Nag-refer ko sa semana sa Biblia. Nabay giingon diha na sa Biblia semana? Nabay giingon diha sa Biblia semana? Wala pa semana dito. Ayaw i-prove nga semana. Ayaw i-prove nga semana kay gi-prove lang des Biblia ikapitong adlaw. So kung magsugod kog trabaho kay naka-repair man as trabaho Lunes, pagbuot kag ikapito na ko Domingo. Ang ikapitong adlaw diri sa Biblia. Ang akong pangutana nimo unsa ang unang adlaw diri sa Biblia? Unsa ang unang adlaw? Wala ko nangutanag trabaho. Ang unang adlaw sa Biblia. Biblia? Kung mag-isgot tag semana, ending kag Domingo, pero kung mag-isgot ta og trabaho, depende na. Paminaw ha, kung mag-isgot tag trabaho, kung mag-isgot tag adlaw sa pagtrabaho, depende na. Kay kung mag-unang adlaw kas trabaho og Miyerkules, mo na Miyerkules mo. Wala ka repair man ta diyan na sa di man semana diya kag trabaho man. Nangutanag trabaho, ang akong gipangutana nimo unsang adlaw ang unang adlaw diri sa Biblia. Kasi unang adlaw diri sa Biblia. Kani unang adlaw sa Biblia ba unsa ning adlaw? Ha? Kining diri sa Biblia ba kining unang adlaw sa creation, unang adlaw. Unsa ni siya? Diri ko. So kung sa creation ka unang adlaw, natural Lunes sa Brad kay si Kristo nag-ingon sa Biblia.
Paminaw sa Lunes ta kay ngano? Paisa mo explain ko isang sapaw. Ngano? Niingon si Kristo sa Biblia, San Juan 5:17, ang akong amahan nagbuhat hantod karon ug ako usab nagbuhat. Ang gihantodan sa Dios Amahan sa pagpamuhat mo ning adlaw Sabado. Og ang sa paminaw sa lagi bayo sa sapaw. Sa muka po ning sige sapaw. Ang gihantodan sa Dios Amahan sa bayo sa sapaw lagi kay mo explain straight to the point. Mo lagi, dias creation sa unang adlaw mo ingon ko nimo Lunes. Ngano man, gi-explain ako ngano Lunes. Diya ha, si Kristo niingon sa San Juan 5:17, ang akong amahan nagbuhat hantod karon ug ako usab nagbuhat. Ang gihantodan sa Dios Amahan sa pagpamuhat mao ni adlaw Sabado, therefore nagsugod gyud ay ang Ginoo sa iyang pagpamuhat Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo ang ikapito. Sus Ginoo ko. Sa ba niyan ko na Domingo ang ikapito? Oh. Kung magbase ta sa adlaw sa trabaho, kung sa semana natural ang ikapito ang Sabado. Nya kay base man sa pagtrabaho dili man na base sa semana. Straight to the point. Ang kanila nga ang unang adlaw semana Lunes. Kung magbase ta sa gitawag nato og kanang week ba semana, normal nga unang adlaw Domingo. Ikapito yung Sabado da kung semana. Unya kay kanang sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 padulong 11 bisag tuwa-tuwa do nimo nagbasa da. Wa man mo ingon ang Ginoo da ikaunom ka adlaw sa semana. Imo man gidugangan. Okay. Unsa day ang ikapitong adlaw sa semana lagi diri kaning sa Exodus 20 unsa ni siyang adlaw nga ikapito? Kung magisgot tag kalendaryo semana may atong daganan ana mo ending tag Sabado pero diha sa imong gibasa dili man na semana base man na sa pagtrabaho yang ko nalagi ka nga Sabado ni kon sa semana atong refer Sabado gi ikapito pero base man na sa pagtrabaho kanang nasa Exodo so normal nga ang ikapito diha ang Domingo. Yang ko naman ka nga Sabado ni sige ra kang ga-okay straight to the point. Yang ko naman kang Sabado ni diri sa Genesis sa creation sa unang adlaw gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Unsa ning adlaw? Ha? Sa unang adlaw? Oh. Lunes. Ngano? Gi-explain ako. Okay. Ang akong amahan nagbuhat hantod karon ug ako usab gabuhat. Ang gihantodan sa Dios Amahan sa iyang pagpamuhat ang adlaw Sabado. Therefore ang ikapito ana Domingo. Okay. Suma total, Lunes unang pagbuhat. Lunes unang pagbuhat ha? Kunya kaning sa Exodus 20 na-refer man sa creation, sa to pa Lunes ang unang adlaw ani sa semana kining sa Exodus sa 10 commandments. Pagpamuhat. Sa iyang pagtrabaho ba? Pagtrabaho. Sa iyang pagtrabaho. Diba kaning sa Genesis pagpamuhat ni? Ang akong pangutana nining unang adlaw sa Genesis, unsa ning adlaw? Ang unang pagtrabaho Lunes. Kung semana imong dangatan kung sa kalendaryo ka, Domingo. Wala lang ko nangutana mo trabaho ka. Ang diri sa Biblia akong ipangutana. Creation gani, pagpamuhat mo na, creation. Ang Dios may nagbuhat ani. Unang adlaw. Mao gani. Unsa lagi ning adlaw sa Genesis? Lunes na kung mo refer ka sa pagpamuhat sa creation. Pero kung mag-refer ka semana, normal, Domingo unang adlaw. Ya take note dia sa creation, wala magisgot ang Dios Amahan diag semana. Okay. Pero na kay unang adlaw kadto sa kapitong adlaw. Diri sa Genesis 2:2 niingon siya. Niingon. Ay sa akong ukbon. Diri sa Genesis 2:2 niingon. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito natako sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Kining gipahulay siya sa adlaw nga ikapito kay ingon ka Lunes siya nagsugod pamuhat. Unsa ning adlaw? Ang adlaw nga ikapito sa 2:2 sa Genesis. Domingo. Batik. Kiniingon si Kristo sa San Juan 5:17, ang akong amahan nagbuhat hantod karon. Ang gihantodan, ang gitapusan sa Dios Amahan sa pagpamuhat, ang adlaw Sabado, therefore ikapito Domingo. Okay.
So, sige ra kang okay nya karon di buga mo tuo. Mati sa kiningon magkasa Genesis 2:2 nga adlaw Domingo ang ikapito. Kay kining Exodus 20 nag-refer ni siya sa creation. Ang akong pangutana unsa ang ikapitong adlaw dinhi sa Exodus 28? Unsa ning adlaw? Exodus 28. Unsa man verse 20 no sa chapter 20 verse 8. Oh. Okay, mo mong gikuan ko, di mo mong gitapot 28. So, kung magbase ta og semana, normal ang unang adlaw, Domingo. Mo ending tagi kapito, Sabado. Pero kay nakabase man na diya sa creation, pagpamuhat, normal nga imong ikapito diya Domingo gud. Niuyo na ang kining niuyo na pud karon nga ang ikapitong adlaw Sabado. Kanina ang imong giingon sa creation sa Genesis lagi pa akong gi-explain no. Paminaw sa abra makasabot ka kay nihatag mong kag konklusyon nga wa nimo masabti dayon. Resulta nis di ka maminaw sa kong explanation. Ani ba? Sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 padulong 11 sa paminaw sa Brad. Exodo 20 verse 8 to 11 referado na sa adlaw sa pagpamuhat. Trabaho ba? Wala mo ingon diha nga semana, adlaw sa semana. Kay kung mo ingon man gud diha ang Biblia nga ikaunom ka adlaw sa semana, posible 100% kamo mga Sabadista na sakto. Adlaw man as pagtrabaho. Okay, salamat ka niuyon ka sakto ni. Posible kung naka-refer sa adlaw sa semana. Pero wala man na mag-refer sa adlaw sa semana, naka-refer man sa trabaho. So 100% ang Katoliko na sakto. Ako na po. Straight to the point. Niingon man kanina nga ang unang adlaw dito sa creation sa Genesis Lunes. Unya ang ikapito dito sa Genesis Domingo. Unya kaning Exodus 20 nag-refer ni siya sa creation. Okay, atong basahon ang Exodus 20 bersikulo 9. Sa unang kaadlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nimong buluhaton apan sa adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios nining adlaw dili ka magbuhat bisag unsa imong anak nga lalaki, babae, sulugoon bisag unsa. O bisan pa dumulong sa 11 nagingon kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga naa ini. Ug may pahulay siya sa adlaw nga kapito. Sa ato pa nasayop ka nga kadtong Genesis wala nasayop ang ikaw ang nasayop kay ngano wala ko nasayop ikaw nasayop kay ngano klaro kaayo ang imong gibasa sa ikaunom ka adlaw wala mo ingon sa ikaunom ka adlaw sa semana. Normal kung mag-refer tag semana ikapitong adlaw ana Sabado kun kana atong basihan posible ka mo na sakto. Pero, kaya gibasihan di ana kay pagpamuhat man, posible, kamo na sayop, ang Katoliko'y nasakto. Salamat hina magay kag reading comprehension, Brad. Brad, hina kay kag reading comprehension og panabuti ngano. Karong imong gibasa, ikaunom ka adlaw sa pagtrabaho. Okay. Ang utro na ko kung pangutana ba, pila man ka adlaw ang isa ka semana? Kung mag-refer tag semana, 7 ka adlaw. Okay. Ang semana ba sa kalendaryo o semana sa Biblia, lahi-lahi ba sila o maora? Walay semana sa Biblia, walay semana. Yung pataka diha. Kanang ikapitong adlaw diri sa Biblia, semana basahin kog na semana sa Biblia. Basahin kog na semana sa Biblia. Nangutan ako unsa ang kanibang ikapitong adlaw sa Biblia? Isa ka semana ni dili. Ha? Kanay ikapitong adlaw sa Biblia, isa ka semana ni dili. Dili na semana, trabaho nang giskutan ayaw budugangig semana. Kay wa gyud kay mabasa ang semana diha. Magpatuli ko gutro na kay mabasa ang semana diha. Wala na kay mabasa ang semana pero na ikauna adlaw. Ayaw mo dugangan. Ayaw dugangin. Pero kay wa semana diha nakabase ta ana sa pagtrabaho. Kon ang gobyerno nagsugod og trabaho sa Lunes, therefore mutuman ta ana kay di ka mutuman mahimo kang illegal ka na. Straight. Ang akong pangutana nimo, managlahi ba ang semana sa kalendaryo ug ang semana ug ang ikapitong adlaw diri sa Biblia managlahi sila o dili? Ha?
Managlahi Ani ba? ba? Ang isa ka semana sa Managlahi kalendaryo na, o Brad. ikapitong adlaw Managlahi sa na siya kung magsugod kag semana. Kay kung Okay, sa nailala trabaho ko. ang atong basihan manggod kay sa paminaw ha. Kana sa Exodo nga imong gigamit, Exodo 20 verse 11, referado na sa pagpamuhat dili sa semana. Normal, Okay. na kung magsugod kag buhat, Lunes, imong ikapito ana ang adlaw, Domingo. Kung magsugod kag trabaho Martes, imong ikapito ana Lunes. Kung Okay. magsugod sad kag Miyerkules, imong ikapito ana Martes. Ang atong referan ng pagpamuhat discretion sa Biblia. Oh, Pamate. creation yan ang semana dia, creation rin na. Okay. Kanina, utrohon ako kung Straight pangutana para to the makasabot point. ka. Unsang Utrohon akong tubag para unang makasabot adlaw juga. diri sa Biblia kining sa Henesis sa pagpamuhat. Unsa ning unang Hmm. adlaw? Hmm? Unsa ning unang adlaw? Ang? Ang kini sa Henesis sa creation, unsa ning adlaw kaning unang adlaw? Balikon sa nakong tubag. Ganina ni mo gipangutana, Lunes. Okay. Unya kining sa Exodus, unsa ning adlaw ang ikapito? Ay, kapito da, Domingo gihapon. Kay base na sa pagpamuhat. Dili na semana. Oy. Wala pa nang utang ng semana, adlaw kung ipangutana. Kung adlaw ipapahulay, di Domingo. Nakaaraman din na. Karon dire sa katapusan nga basahon ni Marcos, dire sa Juan, nag-ingon dire og si Kristo nagpabilin og si Kristo nabanhaw gikan sa lubnganan. Sa ikatulog adlaw. Ang akong pangutana, unsang adlaw gi-crucified si Jesus Christ? Sang adlaw gi-crucify. Adlaw nga Biyernes. Okay. So nabanhaw siya sa Good. ikatulong adlaw. Unsang adlaw siya nabanhaw? Ikatulong adlaw, Domingo. O nagihimong sabat Okay. sa mga Kristiyano kay nabanaw sa adlaw Domingo. So, Hapit na matod jud ka sa magkatoliko, gamay na lay kulang. Matod pa sa Biblia, unang adlaw nabanhaw si Kristo. O Oh. sa Juan 21 nag-ingon og sa naunang adlaw sa semana si Maria Magdalena miadto sa lubnganan. Reperado nabanhaw si lagi na Kristo. sa semana. Nakaripin nagsemana. Kadtong imong gibasa sa mga Old Testament, wa to makaripir og semana. Normal nga di ana sa nimo ang imong gibasa nanay semana kay nanay kalendaryo diha ang Jewish calendar. Sa Okay. Jewish calendar sa ilang unang adlaw sa semana Domingo. Wa matay lalis ana. Okay. Lantawa daw sa Oh, Jewish calendar tanawa. kung ang unang adlaw nila Domingo ba? Gingon bitaw di ana o. Imong gibasa. O na Jewish calendar diri. Wag pa Nahon man na ni Julio Cesar, 46 BC man gigama niya ng Jewish calendar. Hoy, pagtuon sa. Sige. Kung kaning unang Straight adlaw sa semana to the sa point. Juan 21, muangko na kang Domingo ni. Unang adlaw Ha? semana. Kung semana atong basihan, way problema. Unang adlaw semana, Biblia ang niingon. Unya dito sa Exodus Ah. 28, unsa tong adlaw ay kapito? Unang adlaw. Unang adlaw sa Exodus Domingo 20. Unsa to, tong kayo adlaw? dili to nag-isgot og semana. Walay hisgot Wala semana na, dito. wala. Base to sa pagtrabaho, Domingo to. Kanang imong gibasa diya, kay naa naman ang semana, normal na. Domingo una. Ang dito sa Exodus, Domingo ang unang adlaw ato? Dili. Lunes. Lunes ang unang adlaw ato? Okay. Kay semana Ano, ang Lunes atong man? gibasihan, normal, Domingo una. Pero kadtong sa Exodus, ang gibasihan ato pagtrabaho man. Therefore, Lunes unang adlaw sa pagtrabaho. Ako na ko pangutana ha para makasabot ka. Utrohon akong tubag ha, para makasabot po ga. Kaning pagkabanaw ni Kristo ba? Sa Juan 21, unsa ning adlaw pagkabanaw ni Kristo? Juan 21, Oh, Domingo. Domingo. Unya kining Exodus 28, unsa ning adlaw nga ikapito? Ang adlaw ikapito, Sa Biblia. Domingo. Oh. Domingo na, kay semana man na ang gisgutan sa San Juan, mo nang normal, unang adlaw des mga Hudyo, Domingo. Nya kanang Exodo, wala lagi semana, trabaho na. Hoy! Wala ko na utahan ng semana. Straight Adlaw akong to the point. ipangutana. Unsa ning adlaw nga ikapito diri sa Exodo? Ang adlaw ikapito, base sa pagpamuhat diha, Domingo.
Ayaw katawa, mahulog ni bugal-bugal. Ayaw katawa. Aga pailar jud kasi yung pagkawa jud kuan taon, loy. Ang gibiya nagsulte unang adlaw sa semana To the point. mo Domingo. Unya ang ikapito Unang adlaw sa semana, kung magbase ta og semana, walay problema, Domingo na. Isa may nakiglalis mo na. Pero kanang naa sa Exodo Kapitulo 20 bersikulo 11, naka-refer na sa adlaw sa trabaho. Dili semana normal. Kung adlaw sa trabaho ang imong i-refer di ana, paminaw sa normal kung maka-refer ka sa trabaho diha, Domingo gyud kapito kay Lunes mo gyud ang sugod. Okay. Ang ako Sige kang gawa kanya di mo to. Straight. Adlaw kay To the point. Adlaw. Kaning sa sa Juan 20, kaning unang adlaw, unsa ning adlaw? Ha? Kaning unang adlaw pagbanhaw ni Kristo sa Juan 20, unsa ning adlaw? Naka-repair naman nagsimana dia, dili man na trabaho, di Domingo. Ano nagsimana? Adlaw kung pangutana. Simana naman na. Simana naman na, kaya na naman simana dia. Tanawar ako nang giingon dia sa Biblia mong gibasa ganina, unang adlaw sa simana. Ayon sa refer simana, kay natural na ikapitong adlaw simana. Ang ako pangutana, unsa ning adlaw ning sa Exodus 20? Natural ikapitong adlaw semana. Ha? Ang akong pangutana ba, kining sa Juan 20, kaning unang adlaw, dili semana nga adlaw. Kaning unang adlaw, unsa ning adlaw? Kung maka-repair kada sa Exodus, dili ba kaning sa Juan 20, unsa ning adlaw ning unang adlaw? Domingo na, kay naka-repair na di ana sa semana, kay at that time na anay kalendaryo ana. Okay. Nagigama ni Julio Caesar 46 BC ang Jewish calendar. So naka-repair naman nagsimana mo, bitaw nang gimension na din ang unang adlaw sa semana, kay naanay kalendaryo. So ang unang adlaw sa semana diha Domingo, kon reperado kag semana. So sa ato pa niyang kun nga Domingo ning unang adlaw sa Juan 21. Semana ang Domingo na. gibasihan dia. Dili trabaho, wala na trabaho gibasihan dia. Balik man ka. Wala ko nang utana Ay, semana naman na, alang-alang i-deny na naman ginadia. Adlaw ako itang utana. So niyang kun nga kining unang adlaw dres Domingo na. Sa semana, ayaw nag-usbaha kay naanag yung semana dia. Nanay semana Dili dia. ba? Tubag ako. Domingo o dili? Kaning unang adlaw sa Exodus 20 aw sa Unsa may mong 20. bote pasabot kay duha man ni Brad. Base sa semana o base sa pagtrabaho? Asa man akong pilian ani kay mayon kag semana normal Domingo na. Akong ipangutana lagi adlaw, dili na ta modagan og semana kay di man kamo tugot nga na ikapito nga adlaw na isa ka semana sa Biblia, di man kamo tugot. Duha man na kabuok. Asa may akong pilian ani? Kanibang base sa pagtrabaho o base semana? Okay, ang akong pangutana dili semana, adlaw akong pangutana. Adlaw. Kaning sa Juan 20 ba? Kini sa Juan 20, unsa ning adlaw? Domingo ni o Sabado? Domingo. Okay, Domingo. Adlaw akong pangutana ha sa tupas. Adlaw ra man day. Sige. Unya kaning sa Exodus 28, unsa ning adlaw ning ikapito? Ikapito? Kung base kay kanang nasa Exodo, base man sa pagtrabaho. Unsang adlaw? Unsang adlaw? Domingo. Klaro. Domingo adlaw ra man gipangutana. Okay, wala na ka tikongkong na ka kay ningon ka sa tikongkong. Adlaw ra man kay mong gipangutana, adlaw ra man kay mong gipangutana, di mo ra akong gitubag. Okay, sakto na ka. Ingon ka ang pagkabanaw ni Kristo. Unang adlaw giingon diri, Domingo. Unyang udangan ka lagi ba ang unang adlaw nga giingon diha, paminaw sa ha. Ang unang adlaw nga giingon diha, reperado na nagsimana. Mao bitong gipapili ti ka unsa may imong gusto sa pagtrabaho o sa semana. Di man ka mutugan, ingon naman ka usang adlaw din, ingon ko, Domingo. Dili man ka mo yun, nga ang katong sa Juan 20, o sa Exodus 20, nag-refer ni siya og semana. So sa isa ka semana, pilang adlaw? Kung mag-isgot ang semana, ikapito. Ikapito ang? So, ikapito ang? Semana. So, sa imong kalendaryo diha, kay udagan na butas imong kalendaryo. Unsang adlaw nga ikapito diha sa imong kalendaryo? Pakit ako kalendaryo. Kung kalendaryo ang atong basihan, ikapito ana Sabado. Nya kana na sa Exodo ang gibasihan da pagtrabaho na. Pamina sa kana sa Exodo da pagtrabaho na. O kining sa Exodus 28, muyon ka nga Sabado ni. Kapito. Ha? Muyon ba ka nga Sabado ni ikapito? Sa Exodus? Dili ko muuyon na kung base sa trabaho pero isit nimo semana ikapito muuyon ko ana pero why semana mabasa dia.
Ako kuno ta nagtrabaho. Mm. Kining sa Mayon kag mo yun. Di ko mo yun. Dili ko mo yun. Di ko mo yun. Mo yun naka Sabado ni dili. Dili ko mo yun. Ayaw katawa ha. Sineryoso ni nga to. Ang iyong nga to magba nagkaguliyang wala nagkasibo. Kung sila kagulyang. Ang imong pangutana wapod na mao. Straight. Okay. To the point. Tanawa. Halibong sa kunin mo. Gisiligang ga okay. Exodus 20, 8, mo yun naka nga Sabado yun eh. Ninga man rin nga ikapitong adlaw. Pitong adlaw? Mo yun naka nga Sabado na nagloading naman ka? Ang ikapitong adlaw diha sa Exodo, nakareper lagi nas trabaho, dili si Mana. Wala kay mabasa nga bisan unsa nga translation sa Biblia nga nag-ingon si Mana na. So sa ning adlaw. Sos Ginoo ko. Ha? So sa ning adlaw. Repair na sa pagtrabaho. Normal ang ikapito diha ang Domingo kay naka-repair man sa trabaho, magsugod kay trabaho Lunes. Exodus ba Domingo din eh? Kung magsugod kay trabaho sa Lunes kay reparado mong ginas trabaho diha, di mong gina semana. Kay kining Exodus naingon ka nga Domingo ha? Ningon kag Domingo ni Exodus 20. Karon mudagan ta kay sa Israel man gihatag una. Sa Israel unsa adlaw ang igpapahulay sa kapito? Ha? Sa Israel unsang adlaw ang igpapahulay sa kapito? Ang ilang gihimo nga ikapito, gihimo na lag Independence Day kay diha sila naluwas, pinaagis mga kamot sa mga Ehiptohanon, ang ilang gihimo ikapito. Paminaw sa para magkasinabtan na ita. Tama, paminaw ba? Kung mo mag-explain, sapaw na ka. Lagi, ga-explain ko. Ano ha? Ang sa mga Hudyo, gihimo nilang ikapito nga adlaw ang Sabado, kay diha sila naluwas, gikan sa mga Ehiptohanon, mo naghimo nilang Independence Day. Kaming mga Katoliko, gihimo sa namong ikapito ang adlaw, semana ang Domingo, kay nakabasis pagtrabaho, og diha sadta, giluwas si Kristo, pinaagi sa tong mga kasalanan sa pagbanhaw kaniya. That is why, niingon ang inyong Alpha and Omega, paminaw sa, niingon ang inyong Alpha and Omega, Volume 8, Factual Index, paina 357, the Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. Straight. Okay, wala ka. To the point. Diya. Sige, sakto man kahani. Pangutanan nako para maklaruhay na ng tani, para mahuman na ta. Ang pangutanan nako, kani bang redemption unsa man ning adlaw? Paminaw sa. Brad, kay sakto man kahani giingon sa inyong factual index nga ang Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. Unsang adlaw ta diin giredeem ta ni Kristo? Adlaw Domingo na banaw siya o adlaw Sabadong namatay sa daslubganan? Unsa nang adlaw? Adlaw sa semana sa creation. Adlaw na wala lagi semana ng creation. Dili ba kay ang ikapito namang gi 1 2 3 4 5 6 7 isa ka semana man ha. Direta semana ta magbase. Pamugo si mo ni semana wala. Ang adlaw na semana wala. Butan tag na semana. Kung naka-refer na matag kalendaryo ron, so direta semana. Unsang adlaw paminaw ha. Paminaw sa kay ako sa klaron wala man ta magisgot rig semana ba niyo basis pagtrabaho. Ang deklarasyon sa inyo ang Alpha and Omega Volume 8 nag-ingon man ang Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. Kaning firm creation o kaning firm redemption diri lang ta sa magbase sa paminaw sa diri lang ta magbase sa redemption. Unsa mang adlaw diin tang giredeem sa atong Ginoong Hesukristo para mao atong Sabat? Ang adlaw bang Domingong nabanaw siya o ang adlaw Sabadong gilubong siya? Sa Exodus 20, diretsuhan na lang ko. Diretsuhan na lang ko tubag. Unsa bang yung adlaw ta giredeem sa atong Ginoong Hesukristo para mao atong Sabat? Kay both creation and redemption men dire. Adlaw bang Domingong nabanaw siya o adlaw Sabadong gilubong siya? Domingo dili Sabat. Unang adlaw sa semana siya nabanaw dili Sabat. Brad, paminaw sa para magkasinabtan na ita. Akong basahon ang whole context para dili nimo putlon mong gud nimo gud. Akong basahon na. Brad, ayo sa nang explanation kay wala ko nangita og explanation. Diao, ang deklarasyon sa inyohang Alpha and Omega ningon, ang Sabat pao kuno ni ang paghandom sa creation, pagpamuhat og sa pagpanubos.
Ang pangutana Okay. nako sa yun Wala ra. kong itupa Kani ka dili lang ko na mag-focus sa panubos. Isa. Paminaw sa ba? Oh, hindi man maminaw ni. Ipit Sa'yo manggo ka. yun. Lagi, naipit na ka. Sayon, do kay kong pangutana. Wa po ko magkinahanglan nimo kung mo explain ba ka o dili. Unsa bang adlaw diintang giredeem sa atong Ginoong Hesukristo para mao ni atong isabat kay ingon diri ang sabat Okay. is redemption man. Adlaw bang Domingo Okay. nabanaw si Kristo o adlaw Sabado diin sa gilubong? Straight. Adlaw Domingo To the pero point. dili sabat. Ha? Go! Tapos ang debate, tapos ang debate. Oh, kapag Wala na. sa adlaw, Wala na. Isa. Sa unang adlaw sa simana nabanhaw ang Mesiyas. O Kung naa pa'y mabasa sa Biblia nga ang Domingo Sabat, admitahon nimo nga ang Sabadista sinagugas yawa. Abot naman po pag sinaguga sa yawa, adlaw ug Sabat ra atong Ingon mo ka nga ang Domingo dili Sabat, talibog ko nimo kay gidawat na dahil nimo nga Domingo day Sabat, karon mo pag dili Sabat, Wala ko kasi ning tinuod dawat ni. nga Domingo Sabat. Wala Straight. ko ning dawat nga To the Domingo point. Sabat. Ang akong giingon nga ang giingon nimo sa Juan 20 nga dili ni Ya ani ha, klarohon ako ha, bro. Di ba niingon ang imong Alpha and Omega, sir. Nani, sir? Di ba niingon ang inyong Alpha and Omega? Lagi-lagi ba pamati sa kanisa para maklaro na to ha. Niingon sa inyong Alpha and Omega nga ang Sabat is thus a memorial of both creation and redemption. So nakapokus ko diri sa redemption lang kay apil man ni sa Sabat. Unsa man ding adlaw diin ta giredeem sa atong Ginoo. Kini bang adlaw nga Domingo diin siya nabanhaw o kining adlaw nga Sabado nga siya gilubong. Ingon ka Domingo di tapos ang debate. Ay tapos ang debate pagkita mo sa Alpha Omega, Alpha Omega nga nagingon diya nga. Mulantaw siya, mulantaw. Picture na ko ni gusto ka. Sige. Tara kanio. Adi, Saan na ko maklaro. ha? Adi lagi. Dulit na to nga. Sila kay mga kag picture i-post pag na ko ni Facebook. The Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. So unsa man jud ang adlaw ta magsabat kaning redemption? Domingo nga nabanaw si Kristo. O kini Sabadong gilubong sa ingon ka Domingo di tapos ang debate. Okay. Straight. Wala para To tapos the ang debate. Lahat to tapos commandments magbase moral law. Ayaw na, wala na. Pildi na ka. Laing isyo. Dili redemption sa creation nag-refer ang adlaw ipahulay dili sa redemption. Lagi. Both creation and redemption. Both creation. So wala na. Okay. Okay na ka nga sa Domingo din ng Sabat. Sige. Wala ko Ay na. Laing topic. Wala ko ni okay. Wala ni okay. Nga ikaw na niingon. Domingo. Wala na. Case close. Wala ko ni Domingo Sabat. Duyan kan mo. Case close na. Kay kining one Dali raman day kay ka sa kuyon day Bulawan. Dali ra kay ka sa kuyon. Pagilabay sa adlaw nga igpapahulay. Unang adlaw sa semana kadto og nabanhaw ang Mesiyas. Good. Sige, pangutana na ko dia. Ako pangutana, clarification lang. Sa clarification. Brad. Asa, clarification lang. Kanang gigamit nimo nga sitas, unsa man ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano na o sa mga Hudyo? Okay. Kaning adlaw igpapahulay alang ni sa tanang tao walay giingon nga Kristiyano wala ko mangutanag sa tanang tao ba na alang. Kinsa man ginaadlaw igpapahulay da sa mga Hudyo na o sa mga Kristiyano lang? Okay, Biblia ko pasultihon. Ay saha akong ukbon. Sige, Biblia. Bata Biblia. Sige. Kadali ra. Dara Sang ukban. Biblia. Ako sa nagukab ako. Lagi. Kani Deuteronomio 5:15. Paliw ko basta. Mutubag po ay sa pagyaw-yaw. Wala na ito bang sa mong pangutana. Dili ha, ikaw nang utana ako'y mutubag. Mao gani sige. Go. Ningon magkaganina nga kinsay gihatagan niini. Ha? Atong basahon ang Biblia kung Hudiyo ba o Kristiyano. Dire sa atong basahon na. Marcos 2. Pamati. Bang imong Biblia. Dire sa Marcos 2 na pod. Kini. Marcos 2:26 o 27. Sige. Question nun tika dia. Og mingon siya kanila ang adlaw nga ipapahulay gibuhat sa tao. Walay giingon diri nga Hudiyo. Question para dili ka masakpan sa imong pagpamaka. Question.
unsa man gina sa Griego kanang giingong tao dia? Panta anthropos o anthropos? Anthropos, human being. Wow! Anthropos. Kanang anthropos, tanang tao lang. Human ka, dili. Dili ba? Naabay mabasa na to tanang tao o naka-refer sa tao lang? Dili man ka man sa anthropos, ikaw tao ka, dili. Dili ba, Brad? Kanang tao nga giingon diha, paminaw ha. Kanang tao diha nga giingon diha, dili na sa Griego. Wa may ginahaw ni tawhana diay, mao diay. Kanang giingon sa Marcos 2:27 nga tao referado na sa mga Hudyo, dili na panta anthropos nga tanang tao. Basaha ra gud ang imong Biblia di ana sa Exodo o lagi para maklaro na to, para maklaro gid nato kinsa gisugo ana sa wala di giingon ko human being ha. Basaha ra gud ang imong Deuteronomy kapitulo 15 verse bro para maklaro na to bro ha. Unsa may nakaingon dias Deuteronomy 5:15 palihog kog basa. Di kanang Deuteronomy dili na siya diha, di na ta mukot-kot diha. Diha na nagsugod ng sugua. Diha nagsugod ng sugua kay napulo ka sugo biya na. Tanawa basaha ha. Ang pulo ka sugo dito nagtugod sa kang Moises. Pamati. Basahasa. Deuteronomy 5:15 basahasa. Sige. Okay. Kaning Deuteronomy dili pa ni siya mao ang final nga pagpakanaw sa sugo. Tanawa Ginoo gaingon ana, ang Ginoo gaingon niya, may kag dili final. Ang Ginoo namulong ana, basaha ra. Pero wala pa ni siya na finalize, diri na ni siya na finalize sa 10 commandments. Unsa? Kaya ang una, sige, 10 commandments pa na, ang uluhan ana napulo ka sugo. Okay. Anay kita sa 10 commandments. Basa. Atong basa na unsay gingos Ginoo. Kabalo na ko ana, di na ako nabasahon kay basaha sa for the sake sa to mga naminaw. Okay, diri isa patabagas ako. Diri sa ngano man jud mangutana ka. Nakordam naman gadong. Para sa Israel ra kay ang imong ipalusot nimo ana nga gihatag na kay naulipon sila sa Israel. Akong basahon niya. Sa paminaw sa babasa sa nang Exodo 5:15 para maklaro nato. Kabalo na lagi ko ana. Natural lagi naman mo ka mangutanag kabalo baka basaha sa. Okay. Muyon ka nga akong basahon niya, explain ako sa imo. I explain. Okay, akong basahon na. Exodus. Ay di. Deuteronomy 5:15. Uy. Deuteronomy. Sorry. Naunsa man makorda magkadayon magkatubang. Dali ra ha. Sige. Laton ta ka. Gitugutan ako nimo nga mo pumana kog basa explain ako, ha? Sige, okay. Explain. Okay. Kaya uman sa imong explanation, ako tagang questionhon ana. Okay, hinumdumi. Nga naulipon ka sa yuta sa Ehipto. Og nga si Jehova nga imong Dios nagkuha kanimo gikan didto pinaagi sa kamot nga kusgan ug bukton nga hinuyod tungod ni ana si Jehova nga imong Dios nagsugo kanimo nga bantayan mo. Adlaw ipahulay, explain ako. Okay. Kaning Israel gitagaan na ni nanay adlaw ipahulay daan sa creation ipahulay na ang Dios sa Genesis 2:2 ni pahulay na ang Dios. Gusto sa Dios nga sundon ni sa Israel. Kay dito sa Ehipto, dili sila makapahulay dito. Sige sila gimanduan sa hari nga si trabaho bisan og Sabado. Mao nga gusto sa Dios nga giluwas sila gikan sa Ehipto para haron sunod nila ning maong sugua. Og diri sa 10 commandments nagingon dire referado ang 10 commandments sa pagpamuhat. Dire Exodus 20 bersikulo 11. Nagingon dire ay sa ay wa gid ni ilhanan akong Biblia dugay kay ko kaukab. Okay ra. Gipakanaog ang 10 commandments sa Exodus. Unsa da ito ganina unsa kong gingon?
gusto sa Dios nga masunod niya ang sugo sa pagpahulay. Mao nga giluwat niya ang Israel gikan sa Ehipto. Ngano man nga gusto sa Dios nga sundon ang Exodus 20 bersikulo 8 ngadto 11. Atong basahan ang 11 sa Exodus 20. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaan ini. Ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga igpapahulay. Sige, akong question mao ni. Kaning sa Deuteronomy 5:15 gisugo day ana ang mga Israelita na ulipon sa mga kamot sa Ehiptohanon pagtamod sa adlaw ipapahulay. Question, ang pangutana mao ni. Kinsa magyugisugo ana ang mga Israelita nga naulipon sa mga kamot sa Ehiptohanon o ang Seventh-day Adventist General Conference? Okay. Unang-una, ang sugo kay wala pa may Christian kanadto, wala pa may Seventh-day Adventist, natural nga ang unang tao sa Dios mao ang Israel. Mao nga unang gipakanayon sa Israel og diri sa Exodus 20 sa Marcos 2:26-27 humana naana ang mga Hudyo, naana ang mga mugsugod ang Christian niini. Og diri nalakip matud pa nini gihatag ang adlaw nga igpapahulay sa tanang tawo. Bisan pa si Kristo, bisan pa ang mga apostoles na mahulay og ikapitong adlaw Sabado. Sige. Wala iniingon diri nga mahulay kag Domingo. Sunod pangutana. Kay mga Israelita am gitagana mga Hudyo. Hudyo ka dili? Ang akong wala lagi, wala ka kasabot. Hudyo ka dili? Hudyo ka dili? Trohon. Hudyo ba ka dili? Okay. Kristiyano kung nagsunod ni Kristo nga usa ka Hudyo. Asawa ko mangutana kung sa ka Kristiyano ba ka kasunod sa Ginoo di? Hudyo ka o dili? Kristiyano lagi ko nga nagsunod wala sa kasuguan sa Hudyo. Wala ko mangutana o kung sa ka Kristiyano ba ka o Muslim ba ka unsa? Hudyo ba ka o dili? Okay. Kristiyano ko kay sumusunod man ko ni Kristo sa Hudyo. Brad. Naka-refer ko sa term rasa. Hudyo ba ka o Pinoy? Pinoy. Pero nagsunod ko sa kasuguan sa Hudyo Hudyo. man dayang gitagaan ana nya ikaw Pinoy nganong gaapil-apil man kana? Og parang Pinoy kaniadto nga nagsunod ni Kristo, iapil niya og nagsunod sa Dios. Siya kani Nas Biblia Pamati ba? 3:9 kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo mga bakakon kana sila. Oh no. Patay kani. Okay. Straight. Wala ko nagpakahudyo. Pinoy man day ikaw nya gapil-apil ka sa mga Hudyo. Wala. Oh no. Ko nagpakahudyo kay Kristiyano ko. Taon dolor. Wala ko nagpakahudyo kay Kristiyano ko. Pero ang 10 commandments kay mura law matud pa sa Marcos sa tanang tao apil ko. Unya ikaw, tao ka dili kay giingon diri sa Marcos 2 nga tanang tao. Sato pa, tao ka dili. Wa ko'y labot sa taong giingon dia kay mga naka-refer na sa mga Hudyo. Tao ko pero ko'y labot sa mga Hudyo dia. Kay niya sa Salmo, paminaw sa kay niya sa Salmo 147 basahon na to ha. Mga Hudyo ani ta kang Kristo. Paminaw sa kay kana laging giingon dia naka-refer na sa mga Hudyo. Unsay giingon sa Salmo 147:19 padung 20. Gihatag niya ang iyang mga mensahe ngadto sa iyang katawhan. Ug ang iyang mga balaod pahimatngon ngadto sa mga Israel. Wala niya buhata kini sa ubang mga nasod kay wala sila masayod sa iyang balaod. Pinoy ka o niya apil-apil ka sa mga Hudyo. Sa balaod doon sa 10 commandments wala. To the point. Ha? Nasayod ka sa balaod sa 10 commandments wala. Muralo. Nasayod ka. Nasayod ko ana pero muralo dili sa batikal. Sa imong gibasa mauyo na ka nga apil na ka sa sugo. Kay nakabalo naman ka. Apil lagi ta sa 10 commandments pero muralo dili sa batikalo. Apil. So sa ato pa kanang 10 commandments kay Onya Hudyo ga apil-apil ka di ba ka Hudyo? Okay. Pinoy naman ka di ay. Straight. Todo pero wala na. Niingon na kaganina nga Sabat yun ang Domingo. Laing topic. Wala, ipit na. Sa ipit na. Ikaw rin na naipit. Waka malipong nga apil-apil ka nga Pinoy man ka dayon ka labot sa mga Hudyo. Oras 59 minutos man magkalabay alas 8 ka buntagon. Straight.
To the point. Mayong buntag sa itong mga sukintik paminaw, taman sinabot aning atong panagsibya, mayong buntag ninyo, labi na Dios may asa ning bahin-bahin ng kasuksuokan sa inyong kalibutan diri dapit ha. O mayong buntag ninyo da, mayong hapon, mayong udto, mayong gabi sa itong mga kaigsunang abroad. Taman sa giabot aning atong programa. Naabot masataan ni og Sabat ori paboritos mga Sabadista ibes guys go taron tatas kinabuhi ni Archie Anyedes. Kaya mga Sabadista og dili Sabat nila baboy mura gini lang paborito mga igala. Ha? Straight to the point. Unya kun ato nga balansihon ni mga igala, dere tas kinabuhi ni Archie Anyedes so pasintabi sa tayo na imuhang Sabat bro kay giskot tag Sabado adlaw Sabado ting sweldo man na dili man na tisimba. Straight to the point. So mao ni dia atong tanawon mga igala senaryo ba. Na balikan nato ni sa Archie Anyedes mga igala, sintabi sa tas mga naudlot na tong topic ron kay dumay sa Badista diri gud nga sige supak-supak. Atong topic kuno sa nato sige. Topic bitaw o kauglaan. Sige. Okay. Dia kung ato yung balansihon mga igala, gawali-wali dani diri sa asa may dapit ng ilaha kang Archie Anyedes, puro naa man siguro ni Bohol no. Asa ni dapit sa Bohol ni. So bantay pagayo ani kay grabe makawali ba. Kaya wa may problema, sangyaw lang ta diha sa gitawag na to, mosuporta pang Katoliko nya basta magsangyaw mo gugma. Ang Katoliko maduol, ang mga katawhan maduol, Ginoo man ay problema na, pero dapat ka sos entrada pa lang tukbo, pa lang daas microphone, nahuman na lang siguro nito iga revoltology, ramaya po'y matapik ni Anyedes. Straight to the point. Revoltology ramaya po'y matapik ni Archie Anyedes. Muna kung balansihon na to mga igala, daghan kayo ni mga sos Ginoo ko. Yan, nagbunyag-bunyag sa dito sa dagat. Oh no! Ha? Nagbunyag-bunyag sa dinis dagat day. Yan mo nang balansihon na to ba? Magpailad pa kita ani sus Ginoo ko, ambot na lang daghan na kitang ulog-ulogan ani. Og magpailad pa tani mga pastor nga watang sus Ginoo ko. Kinsa ra gud sila na to tawag-tawag og pastor in the first place, di mo punta karniro lang, di mo pun sila atong pastor. Wa ginilabot. Mo nang kung magbalanse tani mga igala, daghan na nirong gasuroy-suroy nga murag irong buang way tagiyawam, noktoks balay. Unya kay tawag ganing dilas balay. Patis kadalanan wana haros na ni sila. Straight to the point. Ha? Pinisi Pablo ba? Ganina ba ningon man ka nga, ningon ka ganina ba nga ang adlaw nga ipapahulay nga Sabado para ras mga Hudyo. Sa Brad, ayan na daw ipapahulay Brad, kay sumuod na kay na Brad. Lain topic na sad kay sus Ginoo, sumuod na imo na nagiingon nga Sabat Domingo. Sus, ayun na nang iskutin na Sabat kay mo. Kana Sabat no, buot yung taon na to na Brad. Piti, naghana na kay topic na to ani Sabat. Di na masud sa ako. Baka mapulian na mo Sabat. Kani, humno na to ni. Kaya tiwat na. Awa pag ginamahuman ni mo Sabat. Kini bang Kristiyanos? Kaning mga apostoles, unsa man ni sila? Kristiyano ni dili? Mga Kristiyano na. That's why niingon ang footnote sa Biblia nga ang unang mga Kristiyano kaniadtos kapanahonan sa mga apostoles paminaw sa naunsa namin bang maminaw. Minaw ka de. Kanibang kuan? Kanibang Sabado ta Exodus 20 nga moralo. Ay lagi balik-balik ka ng Exodo 20 kay in the first place panahon pa nas Israelita. Pinoy ra ka nya mga pilapil ka sa mga Hudyo. Straight to the point. Wa pa juga ka move on na. Alang ra ba ni sa mga Hudyo? Oo. Ibasa na kay tinako Salmo 147 19:20 magapilapil ka na. Okay. So wala labot ang mga to the point. Ha? Wala labot ang mga Kristiyano. Kadali na kay unsa nako ning electric fan. Tingganga. Naipit nas gapo. Sige, unsa toy pangutana nimo? Okay. Kay ningon man ka nga alang rato sa mga Hudyo tong Sabado. Kaning Kristiyano, o kaning apostoles, unsa ni sila? Kristiyano ni o Hudyo? Mga Kristiyano na. Okay. Mga rasa manggali silang mga Hudyo. Hoy, paminaw sa og mga rasa sila Hudyo normal, pero sa Kristiyano simbahan, membro ras Katoliko dili sa General Conference nga Seventh-day Adventist Church. Okay. Straight to the point. Kay niingon man ka nga para ra sa Hudyo ang Sabado, o matod pa nimo ganina sa Kristiyano mo nang Domingo. So kay ning angkon man ka nga
Kristiyano na ning mga apostoles no. Kini si Pablo, unsa man ni siya? Kay ning tuo mo pud ni Kristo. Kristiyano ni Hudyo. Kristiyano na, nyawa magpasakop sa Hudyong tinuuhan nga Judaism. Hudyo siya og tawag paminaw sa ba, hoy. Hudyo siya grasa. Way problema na. Pero in terms of ecclesiastical, wa siya magpasakop sa Judaism religion. Gani ningon pa siya, gihimo ko ng basura ang tanan tungod og alang ni Kristo. Okay. So kaniang ko naman ka nga Kristiyano apil si Pablo, og niingon pag kanina nga. Unsa pag-isulat, paminaw ha. Unsa pag-giingon ni San Pablo ha? Tanawa maklaro gid atong Katoliko gid San Pablo. Sa nias Biblia paminaw sa. Niapas Biblia sa karaan king translation Biblia sa Katoliko, do I rhyme version nga gitranslate ngadto sa Latina Vulgata. Unsa giingon sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5. For this cause I left thee in Crete, that you should set in order the things that are wanting, and should ordain, nag-ordinag mga pare sa kada syudad in every city. Namoy pare? Dire na to makita, Katoliko si San Pablo. So Katoliko, magsabado ba din kag sabado di man? Sabi niyo, wala mo tamang utanag ninyo ba San Pablo? Basta niingon lang si San Pablo nga mag-ordina og mga pare sa kada syudad. Kamo kay wa mo'y pare, di gyud mo Katoliko di ay. Sige. Oh no. Straight to the point. Kay ganina karon ato ni balik-balikan kay maabutan ni pare. Napao. Sa buhat 14:22, buhat 14:22 ningon si San Pablo. Yawa. Buhat and when they had ordained, nag-ordina sila og mga pari, and they had ordained to them press every church, kada simbahan. Tamoy pare. Wala. Siya ko'y nakadiyang tunguda. Therefore, ang mga kaparian natong ipangordinahan, Katoliko man na, si San Pablo Katoliko, mo ending tana nga ang Sabat nila Domingo. We met on Sunday to worship and celebrate Master Supper, Acts chapter 20 verse 7. Straight. Okay. To the point. Ato balikan imo ang kuan kanina argumento kay mulikay magkahadlok magkagmaipit ba? Unsa mulikay? Sige ra magkagbalik-balik kay mo Sabat o pagi ka magkuan. Og ang mga Kristiyanos Domingo. Unya niingon pagid angkon pagid ka nga ang mga apostoles apil si Pablo Kristiyano. Atong basahon ha. Acts chapter 17 verse 1 nagingon dire. Ato og sumala sa nabatasan ni Pablo misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Sa ato pa si Pablo nga Kristiyano nagsunod gihapon sa 10 commandments nga maong Sabado. Imo manang giputol pagbasa. Buhat 17:1. Buhat 17:1. Ngadto sa 2. Yeah. Atong ilaktod sa 3. 17:3. Atong basahon sumpayan na to ba kay mo manggiputol. Diya 3. Kubda sa 1 sa 17. Sige. Miagi si Pablo og si Silas alimpuli sa Apolonia. Miabot sila sa Tesalonia. Dito may nagbasa pa ko. Tesalonica dito may usa ka sinagoga. 2. Og ingon sa iyang nabatasan miadto si Pablo sa sinagoga. Dito sulod sa tulo ka adlaw ipagpahulay. Wa man ni mahuman ang 3, wa man ni mahuman ang 2, imo man giputol. Dito sa sulod sa sinagoga sa adlaw igpapahulay nakiglantogi sa mga tao pinasikat sa kasulatan. Ingon mo sa badista sa sinagoga magdebatihay. 3. Sumpay 3. Iyang gisaysay kanila ang kasulatan og mahitungod sa Mesiyas nga kinahanglan gayud magantos og banahon. Siya miingon kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo mao ang Mesiyas. 4. Sa Hebreo ay sumpay nabuking lagi kanay mo si pamutol ani bersikulo. Straight to the point. Sumpay 4. Nakabig ang pipila ka mga Hudyo og mitipon kang Pablo ug kang Silas. Ingon man ang dagang Grigo nga nagtuo sa Dios og kapipid-an tinamod sa mga babae. Mga Hudyo nakabig pang San Pablo.
Kaya naman Gani. gadibati ay sila sulod wala mo simba. Sus Ginoo ko straight to the point. Ay namutol man ning taong kag bersikulo, wa man ni maghuman ang verse to. Akong basahon og tiwas. Okay, diri sa Acts chapter 17 verse 1 nagingon diri si Pablo di pagpaingon niya sa Thessalonica, wa na. Adlaw nagpapahulay sa mga Hudyo. Wa na, gaka na. Sa adlaw nagpapahulay, ayaw lagi sa pasapaw. Nisulod siya sa adlaw nagpapahulay sa mga Hudyo. Kung nagpabilin dito hangtod sa tulo ka kuan. Adlaw pahulay. Og sa tres, sa nagsaysay sila. Ay sa na sumpay ang dos. Giputol nimong dos. Basahan balik ang dos. Og si Chris og ayaw sa nang tres kaya ang sa dos lagi na sumpay ang dos imong giputol. Ayaw sa nang tres kaya sa dos so wala nimo gisumpayan. Wala na kuputla. Basahan tibuok to, chapter 2. Pamatay ba? Sa chapter 2. Pagsundan ako na imong gibasa, imong giputol na chapter 2. Ano Sa 3 sa verse 2. Verse 2. Dapat ito. Gahian mo pa sa tunoy, believe ko nimo ba? Imong giputol ayaw pangilad. No, dos O basaw na. Og sumala sa iya nabatasan si Pablo misulod niini. Og sulod sa tulo ka semana. Tay sumpay ana di man na period. Siya nakiglantugi kanila. Isbay gibasa nimo ni wala. Nakiglantugi na si Pablo dili sa tanawa-rawa nimo gibasa. Nakiglantugi ni siya pangutana lang ang senaryo. Pangutana ang senaryo ha diaron sa sulod sa sinagoga unsa may ang gibuhat nakiglantugi o ni simba. Nakiglantugi siya pero dili sa adlaw nagpapahulay. Tanawa ra, ayay mo ang tagsimba. Pamatay. Ning simba si Pablo ni sulod sa maadlaw sa igpapahulay. Sige karon. Kay naaman sa kuan, kay naaman sa 3, sa 4, sa 4, basang 4. Basang 4. Nga nagsaysay niini may tungod pinaagi niini kinahanglan gayud si Kristo magantos og magabanhaw gikan sa mga patay ug siya miingon kanila si Jesus ang akong gimantala kaninyo mao ang Kristo. So kini siya nagiglantugi dili ang topic adlaw ipapahulay ang iyang gilantugi. Basahan 4 ang 4 basahan 4 ang 4 basaha. Og ang uban kanila mituo og miipon kang Pablo og si Silas miingon. Tanawa ang uban ni Pablo. Niipon mang San Pablo ang uban, niipon ni San Pablo. Tanawa na, paminaw. Kaya ang uban niipon man ni San Pablo no. Ang uban wa. Question. Unsa may ilang giiponan ni San Pablo nga pagtuo? Ang Seventh Adventist General Conference o ang Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo? Asa ni duha? Walay Roman Catholic Church dire. Sakoy. Walay Roman, otohon akong tubaga, walay Roman Catholic Church dire. Wala po 70 Adventist tablat ang duha pero karon kung walay Roman Catholic Church, wala po 70 Adventist. Diha sa Buhat kapitulo 14 bersikulo 22 si San Pablo nag-ordinag mga pare kada simbahan. Unsa man ang simbahan naron nga mag-ordinag pare? Panahon ni San Pablo, Roman Catholic Church o General Conference nga 70 Adventist. Ang atat ng tabagon sa Episo. Siya po na po. Tubagon sa nato ay sa katakatawa niya. Tablata no. Kay walay mabasa Roman Catholic Church nagpasakop tong mga tawhanang niipon ni Pablo, wa say mabasa nga General Conference 70 Adventist. Karon naaman sa Buhat kapitulo 14 bersikulo 22 nga si San Pablo ingon siya namulong nga nag-ordina silag mga pare kada simbahan. Question, unsa man ang simbahan nga nag-ordina og mga pare kada simbahan, General Conference o Roman Catholic Church? Okay. Walay Roman Catholic Church nga mabasa, wala po 70 Adventist pero unsa lagi ng simbahan na nga nag-ordina pare kada simbahan? Ha? Walay Roman Catholic Church, atro na ko ha. Walay Roman Catholic Church. Sige ha. Ako basahon ako. Wala man ko mangutanag naa ba o wa. Kaniya giingon jud mismo ni San Pablo ha. Kay di ra ba mo makalikay ni Biblia kay Latina Vulgata gikan gihubad ni. Diya. Bersikulo 14 nagingon. Sus Ginoo ko.
Atong basahon na. E wa man kay Roman Catholic Church nga gipasakupan ato nakabig ni Pablo. Wa po'y Sabadista. Atong klarohon sa atong simbahan na. 22. And when they had ordained to them priest in every church, nag-ordina silang mga pare kada simbahan. Question, unsa man ning simbahan nga nag-ordina og pare kada simbahan? Sabadista o Katoliko? Sa panahon karon ug sa panahon sa una, unsa asa na nabilong sa panahon karon o sa una nga panahon? Di sa una kay si San Pablo namulong ani ha. Dili na kamo. Unsa man ni simbahan nga nag-ordina og pare? Sa una na dili na kamo, mga Hudyo na. Lagi unsa lagi ni simbahan na og dili Roman Catholic Church, Orthodox, unsa ba ni? Coptic Church, unsa ba pa na ni? Wala tay mabasa dia lagi nga Roman Catholic Church. Lagi unsa man ni? Dapat kay balutan ni kaningon si San Pablo og nag-ordina silang mga kaparian sa tanan kada simbahan. O unsa man ning simbahan nga nag-ordina pare kada simbahan karon? Okay, simbahan nas mga Sabadista. Unsa? Namoy pare nga nag-ordina mo? Oh no! Nangordina na. Waday ka kabaluan na. Basta ang ipito. Nag-ordina mo mga pare nga mga pastor man ang inyo ha? Wala para makasabot ka, makasabot ka ba? Basta ang ipito 4:11. Di apa o. Tito 1:5. Ay sa baba. Tito 1:5. Mabasa pa ko Tito 1:5. Si San Pablo nag-ordinag mga pare kada syudad. Nay Okay, pare sa Surigao City nga Sabadista. Sabadista dito Mengista. At basaha ang ipiso. Kinsa man ni simbahan nga nay mga pare kada syudad. Basaha ang ipiso, wala na pare dia. Basaha ang ipiso 4:11. Wala pare. Nakasabot ka si piso? Ang Episo 5, ang Episo Kapitulo 4, versikulo 11, kumana man ako nag-i-explain, no? Amina sa, kanang gingon di ana, nga gasa mga pastor, mauna ang among mga kaparian, Kora, Paroko, Paris Press, maobitan ning doon na may Paris Pastoral Council, kay sila ang mga tinuod nga mga pastor, kay ang author anang 4:11, si San Pablo sa kaparing Romano. Diyos ko, Ginoo ko. Pare si Pablo sa Sabadista, menyo, inyong pare. Namoy pare sa Sabadista? Okay. Namoy pare sa Sabadista, Ginoo ko. Patay jud ani rong bakalares. Kasaban jud ang bakalares ani. Mate. Oy, Sabadista, nanay inyo sakop diri nga nadaw kuno moy pare. Oh no. Diha na ni ron. Gaordina man day pare si San Pablo sa panahon niya sa una yung kag Sabadista. Karon ang pangutana, hantod karon nganong wala mo'y pare, basig kauban kas giingon ni ID Kubel, ni sulod siya sa kong live nga wala na may pare, pastor na kay high-tech naman ta. Okay. Disgrasya din mo ani ron. Ay na pag mention og lain diri ta sa kong tema. Mangamo ka man kag laing tao. Nganong wala na pare? Pamate. Patay ka bulawan. Nganong wala. Perting luoy ani mo. Nganong wala na pare? Ang Episo 4:11 nag-ispot na diya. Okay, sa may author anang Episo 4:11. Apostoles, propeta, walay pare. Wala na. Lagi, kinsa may author anang Episo 4:11 si San Pablo? Napa, akong basahon. Ha? Diri sa Hebreo Kinsa author anang Episo? Hoy, kinsa author anang Episo? Atong basahon katong mga pariya, katong mga wala ako namang gisaysay nimo nga sa Episo 4:11 wala na. Diri sa Hebreo mailhan kinato nga ang kining mga apostoles nga kining mga unang nga mga Christians nag-observe gyapon si San Pablo sa Saturday pare dili. Si San Pablo pare dili. Si San Pablo pare dili. Okay. Pare siya kaniadto. Pero nahimo na sila. Nya ingon ka guwa na mga pare na ama lagi si San Pablo. Sa naama lagi mga pare si San Pablo nya yung kagwa na pare. Ako pangutana, wala na lagi pare. Diya sa Episo 4:11. Naay pare isgutan diya wala. Si San Pablo gasulat anang Episo 4:11 karna kung pare ni San Pablo. Bugani na. Buhi pa si San Pablo gasulat ana ha? Buhi pa si San Pablo gasulat ana ningon siya. Mga pastor niya nganong ni o anong naama lagi pare. Wala ko nito pa kabuhi pa. Ang akong gipangutana naabay pare sa Episo 4:11 wala. Ay mga pare man na kana mga pastor na mo. Sus Ginoo ko. Atong basahon na kung naabay pare ha. Basig bakaton ka. Kana day mga pastor, mga pare man na. Kaysa kanang ni ang gitawag nato. Oy ani ba? Ang buoti pasabot ng Episo 4:11, dili na pastor sa Bonagoy, pastor sa Badista, dili na.
Pastor, Okay, buti atong pasabot sa Tagalog, pastol, sa Kinatsila, pastor, sa English, shepherd, sa Bisaya, magbalantay. Buti pasabot, kura, paroko, konpares, tres. Sus, wala So, ka balawan. ningon ka ganina nga, ang pare o pastor kaniadto. Pamati, ningon ka ganina nga, pare o Tanawa, pastor nahulog kaniadto. yun ang katawanan ni mo, kay ngano? Ano? Niingon ka, wala pare. Unya, si San Pablo nga sulat, pare. Tapa Wala malagay. ka gani pare, kay pahunong na diya sa episo. O sa Atong igipahunong, masama, asaman. Asama igipahunong. Episo 4:11. Wala na pare. Ah, gisgutan. ningon da gipahunong? Mga pastor, ebanghelisto, Ningon da gipahunong ang pare? Ang Pablo, nabilang mo sa Nay, apostol, giingon da pare. sa Episo 4:11 gipahunong ang pare? Wala na may pare, wala na pare mabasa. Di asa man nababasa ang pare gipahunong na. Kay mga sabadista putong mga pariya. O atong Mga basahon ng Hebreo. sabadistang pariya, pataka ng mga sabadistang pariya. Dili ka mo tungkol sa Straight, ang katong to mga the pariya. point. Sa wala ka sila sabadista to. Atong basahon. Patay looya Hebreo, bulawan, nahulog juga gawin nga ni bulawan. Ako pa nimo no. Ibaligya na na imong apelyido kay itong ipalit na lang sudan mamahaw ta. Sus Ginoo ko. Abi nimo ikaw Straight, awing kay di ka to maminaw. the point. No, di ka maminaw. Oras 20 minutos man makalabay alas 9 kabuntagon. Oh, atong basahon na. Sige. Hebreo 4:11 nagingon diri Pablo gyapon busa kinahanglan panimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron sa usa ka nato nga Unsa naman naabot ang magpahulay? Wa pa ka kamubo na nimong pahulay. mao gani nga si Pablo nag-observe gyapon og kadtong mga Sus, pari Ginoo wala ko. na. Si Pablo, Ayaw dili pa na. sumingla nga ga-observe si Pablo kay bismo imong gibasa ganina nakiglantugi gakinabigay pa. Gipangutana bitaw kana ko asa man dapit na gikabig ni Pablo pagtuo. Roman o General Conference ingon magka nga wala ya mo ana duha na nagordina man dai sila mga pari kada simbahan sa may simbahan nga nagordina mga pari ingon ka nga Okay. wow luuyat taon nimo Ginoo ko. Dili to Straight Domingista. to the point. Dito Ha? Domingista basahang Hebreo 4 dili to Domingista sabadista to. Unsa- Og kadtong unsa mga pari Sabadista? dili na sila pare. Dili na sila pare pagkakuha ni Kristo. Unsa mga para dili na sila pare? Wala Pagsuro yun sa mga pare ya dili pare asa man eh namatay na libog sa kuno mo Pare. ani bulawan. Sila kaniadto, pare sila kaniadto, pero pag abot ni Kristo Dili- dili na sila dili pare. mga pare. Wala na pare. Kaniadto pa sa tipo. Wala na ni Kristo pare. Kristo. Ah! Pagkawala. Mga pare sila unya dili mga pare. Mga pare sila sa una. Pamati ba? Sa wala pa si Pablo. Ay, Sa wala pa si Pablo na tuo ni Kristo pare siya. Pamati. Pamati ba? Kasi katawa ba? Wag kang sabot. Sa wala pa si Kristo na convert ni Kristo pare siya. Pagka-convert niya na Kristo, dili na siya pare. Apostol na siya. Ginoo Apostol ko. Pablo. Dili priest Paul. Dili priest Paul. Pastela na lang in Apostol taon Paul siya, dolor. dili priest. Oh. O ya si Pablo pagid batod pa sa Hebreo, nag-observe siya. Saturday Sabbath. Sus nag-observe nga debate, observe. Da bro, mo observe nga debate ganyan sinaguga. Buhatar sila ninyo, ini adlaw Sabado pag debatihay mo dito, pag kinabigay mo kay mo may giingon sa Biblia. Straight to the point. Sige, ani na lang bro. Mangutana na lang ko nimo kas para mahuman na tani bro kay maot na ko sa kong programa bro. Katong panahon na naglalisay sila dili tungod sa Sabat, dili topiko nila Sa Sabat. to? Naglalisay Eskapulo. sila nga ang mga Hudyo mangodi, naglalis niya siya ni Pablo kay dili ang mga Hudyo mo tuo ni Kristo. To the Naglalis sila. Ang gani karon mga Hudyo di gapon manoong Kristo. Mao na. Kasi manong Kristo. Ginoo ko. Oh, kasabot na ka. Katawa. Pagkatawam tani mo. Mga pare nga dili mga pare. Wala man din sa ating mga ba. Kaya na Mayo kay aminado kang maulawan ka. Sis Ginoo ko. Straight. Anyway, hoy. Wa naman tayo kauntag unsa ni kauntag litso. Ipit na ka. Ipit na ka. Salamat kayo ha. Salamat kayo. Ay Ginoo ko nahulog din taong kag-away nga ni bulawan. Salamat kay sa imong pagpakiguban diri sa tong programa ha. Kaya ko ni ikat nga video niya kay upload na to ni sa tong YouTube channel. Salamat kayo. Sa kalimot sa to pag-subscribe sa tong YouTube channel para makaabot ta tag 1,000 kay na natay 600 ka pin ka subscriber. Subscribe lang mo dito. Lakbay Katoliko TV.